Usa ka pundok sa mga tulisan ang gituhuan nga responsable sa sunod-sunod nga pagpanulis sa Mandaue. Kapulisan dili pa makatino kung suicide, homicide o accidental firing ang hinungdan sa kamatayon sa police woman. Tagang Naga mipaluyo sa pagtukod sa usa ka oval truck sa ilang eskwelahan. Gisupak ang pagbabag sa mga environmentalist sa pagpamutol sa punuan sa kahoy. Taga-Isla sa Bantayan nangita pa sa ilahang calamity fund usa ka tuig human sa bagyong Yolanda. Suspension sa mayor o vice mayor sa lungsod sa Aluginsan gimando sa ombudsman. May ngapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes petsa 11 sa buwan sa Nobyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Wa mag-abot sa Naga City Central School ang mga nagahanon nga misuporta sa proyektong Track Oval ug ang environmentalist nga pare nga si Father Robert Reyes kinsa mipadayag og pagsupak sa maong proyekto kay daghang kahoy ang gipamutol. Dunay permiso ang pagpamutol sa maong mga kahoy gikan sa Department of Environment and Natural Resources Region 7 apan wa kini panumbalinga sa mga nangreklamo. Jinky Bargio, Suginlimi. Wa makapugong sa katawhan sa Naga ang naglagiti nga kainit sa panahon di nagmarcha sila gikan sa City Hall paingon dinhi sa City Central School aron ipakita ang ilang suporta sa proyektong 68 million pesos nga track oval ni Mayor Valdemar Chong. Kumpleto sabang tanang 28 ka mga barangay kapitan sa mong syudad kaganiya. Kita angay ta nga magpasigarbuhon nga gawas sa Abellana National School ang nagaray dunay oval niya pohon nga pupariha gyud sa Abellana. Dako ang pagtuo sa presidente sa Association of Barangay Captains nga kaayuhan sa Taga-Naga ang tumong sa maong proyekto. Wala may mag-meeting gahapon, nahibaw-an lang nga dunay ingon natawag nga bati pinaagi sa pagputol sa kahoy. Kaya ang gibuhat ni Mayor para sa kinabag-an sa katawan ug dili para sa amo ang kauglingon. Okay, ni supporter Mr. Mayor sa para kayuhan sa mong kuan kanang samo sa mga anak ba nga nagsunod namo. Gibana-bana ang 500 ka mga tao ang nagpanon kini human subling misupak sa maong proyekto ang environmentalist ug running priest nga si Father Robert Reyes. Matud sa mayor, wa sila gisupak nga lagda sa DENR. Pero wa man sa tingay mi gilapas nga balaod kay gani naghuwat man gyud mi sa permiso gikan sa DENR. Sa pagbiya sa mga tao, miabot sabdayon si Father Reyes kinsa midagkot og kandila sa matag punuan nga giputol. Naglaraw si Reyes ug ang ubang environmentalist nga musangat og temporary restraining order pagpugong sa maong proyekto. May petition sab sila sa pagpalagpot sa regional director sa DENR 7. So in this case, he did not protect. Siya pa nagbigay ng permit na patayin. Plano lang kay ako gud mao na og mao ginimitabo dito pa doon gumikan sa pagmurag arugante ra ang pagputol sa mga kahoy, so be it. Agi protesta midagan si Reyes palibot sa tukuron nga track oval. Jinky Bargio, News 5. Adunay suspension order ang ombudsman batok sa mayor ug vice mayor sa lungsod sa Aluginsan. Ang duha giimbestigar sa ombudsman tungod kay ilang gisulod ang gubawon nga dump truck sa gobyerno sa ilang garahe ug gibaligya nga junk niadtong tuig 2008. Ang managtiayon magatubang og 6 ka buwan nga usa ka adlaw nga suspension. Apan hangtod karon wala pa ma-serve sa Department of Interior and Local Government ang suspension order. Mato di Governor Junjun Davide, mupuli ang first councilor ug second councilor sa mabakanting posisyon. Pareho na itong suspension ni Governor Garcia before. It was the DILG that served the suspension order and implemented the order. Kumpirmadong milingkod na ang bag-ong Deputy Ombudsman for the Visayas karong adlaw. Human mabakante ang maong posisyon niadtong buwan sa Agosto, human moretiro si kanhi Deputy Ombudsman for the Visayas nga si Pelagio Apostol. Gipili ni Presidente Noynoy Aquino ang kanhi Land Registration Authority Acting Director nga si Attorney Paul Elmer Clemente.
Gisuwayan sa mga tigbalita nga mahinabi si Clemente apan nagdumili kini sa pagatubang. Gisugat og dakong rally ang unang anibersaryo sa pag-igo sa bagyong Yolanda sa lungsod sa Bantayan niadtong Sabado. Ilang yangungo kung nganong wa pa ang gisaad nga calamity fund. JP Lau, Suginlimi. Ining hawanan sa terminal sa lungsod sa Bantayan, gipadangat sa mga sakop sa San Lakas Party List Bantayan Chapter ang ilang sentimento sa lokal nga kagamahanan sa Bantayan tungod sa kahinay sa ilang rehabilitasyon. Usa ang Bantayan sa direktang naapektahan sa bagyo. Ug kini nagpahimata sa amoa unsa na ba ang nahitabong rehabilitasyon gikan atong usa ka tuig. Kay ug wa pa unta ka ng mga nasyonal, mga international NGOs Bantayan. Pinahim Bantayan. Wa gyud. Nagluka pagyapon kami karon. Wa matud pa nila mabatagi ang tabang sa gobyerno kay gani mismo ang mga Bantayanon na lang ang naninghuwa sa pagpatukod og balik sa ilang mga kabalayan inabagan sa mga non-government organizations. November 2 napirmahan ang National Rehabilitation Plan. Pero husto ba og sa tan-aw sa atong mga tawo, tama ba nga ana kalangay ang ilang proseso sa rehabilitasyon? Mao ya magipangita. Naasa naman ang gisaad nga calamity grant. Kana bang isang money given by the state. Wa man na. Wa pa nung malinga sa mayor sa lungsod sa Bantayan ang maong kalihukan sa San Lakas ug dinhi sa honan sa plaza iyang gipasugdahan ang open forum kundi iyang gihatagan og kahigayunan ang mga Bantayanong nisalmot sa ilang commemoration program sa pagpadangat sa ilang mga pangutana. Nang giingon og isa. Onya karon ang ubon nato hasasan daw uno. Communication gikan sa DSWD nga nay plano ngay ana. Ania si Balts, niya si Carmen Ulanday, o niya sa ang akong staff si Ms. Marivic nga in charge sa livelihood. Gihangyo sab ni Governor Junjun Davide ang mga Bantayanon nga patasan pa ang ilang pasensya kung anong nadugay og hantod karon wa pa ma-release ang calamity fund. Dugang ni ini nga iya nang gi-follow up sa national government aron ma-release na ang kwarta nga gitagana alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. So, please be patient. Mahali ako kaninyo sa inyong pagsabot, sa inyong gamay pasensya lang yun. Nanikamot ang tanan. Nagpinabangay kita niining atong rehabilitation aron na makumplito na ngayon ang recovery din sa Bantayan. JP Laucotsera, News 5. Gipahibaw sa Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery nga aprobado na ni Presidente Noynoy Aquino ang gipropose nga budget sa Kapitolyo pag-rehabilitate sa amihanang Sugbo. Gani, sobra kini sa gipangayo sa provincial government. King Perez, Suginlimi. Sa pagbisita ni Office of the Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Undersecretary Leslie Cordero dinhi sa Sugbo alang sa usa ka tuig nga kasumaran sa bagyong Yolanda, gipahibaw niini nga aprobado na ni Presidente Noynoy Aquino ang 167.8 billion pesos nga Comprehensive Rehabilitation and Recovery Plan alang sa tanang mga probinsya nga giigo sa bagyong Yolanda. Ug alang sa amihanang Sugbo, 14.5 billion pesos ang gahin alang sa 16 ka mga local government units nga mas dako og gibana-banang 2.3 billion pesos subay sa gisugyot nga budget sa Kapitolyo ug sa mga mayor. Ang nasudnong kagamhanan mao'y may identify sa mga dugang proyekto gawa sa mga proyekto subay sa 12.2 billion proposed rehab budget sa Northern Cebu. Because national government saw na naapay kinahanglan na ihapag para sa Build Back Better na projects nato. So mauna ang national government is providing a 14.5 billion peso budget. Hinoon giklaro ni Cordero nga di dayon ma-download ang kwarta sa mga apektadong dapit. Tinguha nga karong tuigang 51.9 billion pesos ang mahatag sa mga apektadong probinsya. Kuan, ang ato ang timeline in terms of releases ni sa budget. Ang target ni President when he steps down is 80% to fully implemented ang mga projects. Pero kung realistic ta, ang mga rehabilitation sa ubang kanang lugar kay mo take og mga 5 to 10 years.
Giklaro sab ni Cordero nga ang dakong naglangkob nga pondo gikan sa mga langyawng mga organisasyon pinaagi sa mga loan grants nga hangtod karon wa pa dawata sa Pilipinas. Nakadawat sab og 17.4 billion pesos nga grants ang Pilipinas alang sa rehabilitasyon. Samtang ana sa 2.4 billion pesos ang nadawat nga pondo sud sa usa ka multi-donor trust fund gikan sa nagkalain-laing nasod nga gamiton karon sa mga livelihood programs alang sa mga nabiktima sa bagyo. Laing gipahibaw ni Cordero nga hingpit nang nasabutan ng usa ka joint memorandum circular tali sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno sa pag-identify sa mga danger zones mamoy mahimong basehan kung kinsa ang angay i-relocate. Duna na sa draft presidential proclamation alang sa paglibka sa Wilderness and Protected Area Classification sa Bantayan Island nga gikinahanglan og pirma sa presidente. Pinaagi sa pag-reclassify sa isla, masulba ang suliran sa relokasyon sa Bantayan kundi way titulo ang kadaghanan sa mga identified relocation sites. Once and for all, gidefine na po kung unsa ang safe, unsafe, and controlled zones. Together with a hazard map, tabangan nato ang mga local government units ug atong mga mayors para maghimo og ordinance para ipatupad ang mga no-build zones policies. Karon nga naprubahan na ang Comprehensive Rehabilitation and Recovery Plan kundi 14.5 billion pesos ang gigahin alang sa amihan ng Sugbo makigugpong karon ng mga sakop sa Office of the Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery ngadto sa mga kadagkuan sa Kapitolyo ingon man sa mga mayor sa mga apektadong dapit sa amihan ng Sugbo aron mahan-ay kun unsa mga priority projects gikan sa maong pondo. King Perez, News 5. Gihugpong sa Smart Communication sa mga vloggers ug film enthusiasts sa Sugbo niadtong Sabado, diin hatagan og higayon ang mga nanambong sa pakighimamat sa mga inilang tourism advocates, sama nilang Cabino Guerrero ug Boboy Costas. Gilusad sad sa Smart sa maong panagtigom ang managlahing kompetisyon nga magkahinanglan sa paggamit sa available technologies. Usa niini ang duon po sa amin online community mapping competition alang sa pagpromote og mga hometowns. Kahinanglan 8 ngadto sa napo ka mga miyembro grupo ang mosubmit og istorya kabahin sa usa ka lugar, pinaagi sa paghimo og documentary music video o animation. Abli ang maong kompetisyon sa duha ka categories, alang sa mga estudyante og open category nga mahimong apilan sa bisan kinsa nga interesado. And basically this is our contribution to preserving the culture of the community, and it's really something that they can be proud of because we do have a lack of hyperlocal stories, and that's what we're very much proud of. And the Philippines is a very colorful country, di ba? Laing kompetisyon mao ang Smart Sweep kundiin mahimong mosubmit og mga mobile applications alang sa SMS og location services. Abli kini alang sa mga undergraduate college students. Because since last year we've been actually successful in spinning off startup companies from the winners of the competition. So from school teams, they're now actual startup companies, and from school projects, they now have commercial products. Mahimong mobisita ining mga websites alang sa pag-apil sa naisgutang kompetisyon. Aming prinsipyo, higit sa balita, aksyon. Gani ini pahimangno ang pag-asa na ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng moresulta pa sa pagsaka sa gitason sa bawd ngadto sa 7 meters. Taas noo kami sa pagbabalita at pagbigay serbisyo. Kaya ikinararangal namin ang aming Cebu News correspondent na si Andrea Padilla na tumanggap ng mga parangal na TV Reporter of the Year at Investigative Report of the Year mula sa 2014 Globe Media Excellence Awards. Patuloy naming isusulong ang bayan. Pinagyaman ng karunungan. Saludo kami sa iyo, kapatid. Tulo ka mga police detachments ibutang sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Tuyo sa Police Coordinating and Advisory Council nga mawagtang ang hulga sa armadong grupo kinsa miangkon sa mga lumad sa maong dapit. Leslie Caminade Vestil, Sugin Liming.
Magbutang og dugang tulo ka police detachment sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Nahukman sa meeting sa Police Coordinating Advisory Council ang pagbutang sa duha ka detachment sa Barangay Siraw ug Sudlon 1. Pilian usab nila ang mga barangay Agsungot, Kampinukot, Pungul Sibugay ug Tuong alang sa ikatulo nga detachment. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, ang detachment adunay 5 ka mga pulis nga mag-duty matag shift. They have to, they have to coordinate and collaborate with the barangay tanods. They'll have to work with the barangay officials in these barangays and make also available their barangay tanods. Ipatawag sunod pikak meeting ang Regional Director sa National Commission on Indigenous People nga si Attorney Lailani Gallardo. Buot nila nga mahatagan og katinawan ang giangkon sa Alimaong Tribe nga sila mao'y lumad nga nanag-iya sa Bukirang Bahin sa Dakbayan. Usa ka sakop niini namatay ato sa nitabong engkwentro talik sa mga sakop sa SWAT. To shed light on this because there are groups of groups of let's say indigenous, and there is a process in the accreditation, the Public Act. They've been sending summons to barangay captains to appear. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga motorsiklo mao'y usa sa labing dali nga makawat nga sakyanan dinhi sa Sugbo. Suma sa kapulisan ang pagkadena niini mao'y bugtong solusyon aron di sayon makawat. Ania ang report. Tungod sa nagadaghang kaso sa pagpangawat og motorsiklo sa Dakbayan sa Sugbo, gidemonstrate sa mga sakop sa Police Community Relations sa Cebu City Police Office ang modus sa mga kawatan aron malikayan nga mabiktima sa maong krimen. Base sa statistics gikan sa police blotter sa nagalain-laing police station sa Cebu City, miabot sa 262 ang mga kaso sa pagpangarnap og motorsiklo sa Dakbayan gikan Enero hangtod Oktubre karong tuiga. Kadaghanan sa mga kaso nahitabo sa mga buwan sa Marso ug Setyembre. Samtang sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office, 58 ka mga kaso sa motorcycle theft ang natala sa susamang period karong tuiga, diin 27 ra ka mga suspect ang nadakpan ug napasakaan og kaso. Yan ang alam natin problema ngayon, ang karamihan natin mga kababayan, ang mga motorsiklo na pinaghirapan nilang ipunin at para mabili ay nananakaw. So, on the part ng mga taong bayan, gusto rin natin silang i-educate kung paano rin ma-prevent itong at their level, itong karnaping motorcycle theft. Ano siya? Pugsong siya na, lungi na, putlon ring main switch. Gipakita sa mga pulis ang kasagarang modus sa mga motorcycle theft, diin kadaghanan sa mga motorsiklo nga mga biktima, mga Honda XRM. Matud pa, putlon sa mga kawatan ang main wire ug i-connect ang ignition wire sa motor ug i-kickstart dayon kini aron mo andar. Tambag sa kapulisan sa nanag-iya og motorsiklo nga padlakan ang disc brake ug kadena matag park sa mga pampublikong lugar. Para for sure nga if himuo na sa mga suspitsado putlon diha, di gihapon makadagan because na may lock. Una yato advice sila. Laing pay mangno nila nga di ibilin ang mga motorsiklo sa ngit-ngit nga mga lugar ug kung mahimo, itugon kini sa mga gwardya. Kasagaran sa hinungdan sa motorcycle theft mao ang pagbilin sa yawi nga nagtangag pa. Di man gid matuyo na may makalimot gyud ta. So ato po na silang ginapahinumduman na dili ginilabiyaan ang yawi nga nakatangag pa sa diri sa iyang ignition switch. Andrea Patenia, News 5. Usa ka pundok ang gituhuan nga responsable sa sunod-sunod nga pagpanulis sa Dakbayan sa Mandawi. Andrea Patenia, Suginlimi. Laing establisemento na sab ang nabiktima sa pagpanulis sa Dakbayan sa Mandawi kagahapon. Matod sa mga trabahante sa Pacifica Agrivet Supply dinhi sa Highway Seno, Mandawi City, wa sila'y nabuhat human gitiunan sa mga tulisan. 1,800 pesos ang nada sa mga tulisan gikan sa cash register. Sulod sila naka-helmet, armado poros. Unya, unsa ilang giingon? Nga Accept ng customer. Wala. Kuha nila. Kuha na din sa mga gamit niya rin. So nagdahom sa gig mga customer na sir? Oo. Kalitro kayo. May balog ko silang kuha. Ano mo na Way gwardya og CCTV ang tindahan, apan nakuhaan ang mga suspect sa CCTV sa Mandawi City Command Center. Sa footage, makita nga miabot ang tulo ka lalaking luwan sa duha ka motorsiklo alas 5:48 sa hapon ug ni park sa ilang mga motor sa Dan AS Fortuna. Minaog ang tulo ug wa hubo ang ilang mga helmet, dayon diretsyo sa Pacifica Agrivet Supply.
Duhara ang misud samtang ang usa nga naka-stripe t-shirt ug puwang nga helmet nagpabilin sa gawas isip lookout. Milili kadyot sa sud ang lookout ug human nakuha ang kwarta, misibat dayon ang duha. Makita nga mibalik pa ang lookout sa tindahan aron apason iyang kauban nga nahabilin sa sud ug midagan dayon sila pagawas. Misutoy padung sa barangay Banilad ang mga suspect ug miliko paingon sa kabangkalan. Base sa CCTV footage, nasuta nga susama ang mga suspect sa nanuli sa Remy General Merchandise sa Kabangkalan nga nagsulob sa susamang red, blue ug black nga helmets ug pareho nga stripe nga t-shirt ang gisulob sa usa sa mga tulisan. 15,000 pesos ang nakuha sa mga suspect nga gisud nila og sako. Maura usab ang helmet nga gisulob sa mga tulisan sa pagpanuli sa Star Oil gasoline station ni atong Nobyembre 6 sa Tipolo. Nadakpan na ni atong Oktubre 30 ang usa sa mga tulisan nga si Ponciano Villamor alias Pons, apan nakapiyansa ni atong miaging semana sa kasong robbery sa kantidad nga 17,000 pesos. Samtang ang laing suspect mao ang igsuon niini nga si RG Villamor nga dugay ng dunay warrant of arrest sa kasong robbery with homicide. Kinalang ato ning nagtuong sila, asa na sila karon para wala na sila sa atong area, kailangan atong mawasa atong investigasyon. Kaya huwag ato na silang pasagdan, sigurado ko nga magkadugay ko na sila. Matud pa, ang Villamor Brothers nagsugod og establisar og robbery group sa Dakbayan sa Mandawi ug kasikbit ng mga lugar nga nalabigit usab sa pagkarnap og mga motorsiklo. Sa pagkaroon, murag establisar sa gamay kay nagbalik-balik naman. Then, pero small time paghapon kay mga try-it para mga ibang dala. Then isa katong mga dagko ng mga establishment ito na ilang kuhan matulis. Andrea Patenia, News 5. Way nadawat nga taho ang Police Regional Office 7 kabahin sa presensya sa Shabu Laboratory dinhi sa Central Visayas sama sa report nga nadawat sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7. Ang maong tahog ipahibaw ni PDEA 7th Agent Charles Jensen White atul sa press conference alang sa Cebu City Drug Awareness Campaign kagahapon. Mato di PRO7 Regional Director Prudencio Tambanyas, posibleng tinuod ang maong mga taho apan mga makeshift lang kini nga laboratory sud sa mga panimay. Apan kung dako nga Shabu sama sa Mega Lab Shabu nga gironda sa Mandawi City kaniadto, mato ni Banyas, gamay ra kayo ang posibilidad nga existent kini sa Region 7. Matud pa, kasagaran sa mga drogas nga ilang gipangkumpiska, mga high grade ug gikan sa ubang nasod nga nakasud dinhi sa Pilipinas. Apan padayon silang nangayog partisipasyon sa komunidad alang sa pagmonitor sa kadudahang mga operasyon sa ilang mga lugar. We need the help of the barangay information network natin, the barangay officials. They have any information about mga kataong kaduda-duda, di niya kilala, tapos pagpasok dun hindi naman lumalabas, dun lang, nagtatago lang. Tapos normally, ang experience namin sa Manila, most of these were Chinese. Nakamugna og kahuot sa trapiko sa Maidan, Escario, Osmeña Boulevard ug Gurordo ang nahitabong pagkasunog sa usa ka taxi unit. Luwas ang driver ug ang pasahero niini kay abtik silang nakagawas. Naatlan pa ni King Perez ang maong hitabo. Nagkayo kining taxi sa Maidan, Escario ganihang alas 9 sa buntag nga gipanag-iya sa Cebu Emerson Transportation Incorporated. Gimaneho kini ni Gilbert Vildosola samtang dunay sakay nga usa ka babaeng pasahero kinsa midagan ug wa na makit-i. Matud sa taxi driver nga ilang nabantayan sa iyang pasahero nga kalit nga miaso ang makina sa sakyanan. Liquefied petroleum gas ang gamit sa halos tanang unit sa nahisgutang kompanya sa taxi. Wala na siya moderate, miaso marag wiring. Yan ni Siga ba? Siga nagkalit? Oo, si Siga. Pag-aso. Siga na? Akong pasahero, hadlog ani kay kusog naman ang aso niya, din nagsunod ang Siga. Matud sa management nga walay tulubago ng driver nga nagmaneho sa naugdaw nga taxi. Basin ba, naisikit lang yahang basi. So di ko kakuan, ug nganong nainatukod to. Tambag sa kabomberohan sa mga nagmaneho og sakyanan nga susihon ang mga units, paglikay sa susamang insidente.
Usa mularga i-check daan kung naaba sa kondisyon ang ilahang ang makina sa sulod delikado pod kung naay mga for example dai mo mga LPG. King Perez, News 5. Di pa hingpit nga matino sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon sa usa ka policewoman kinsa gikatahong nagpusil sa iyang kaugalingon. Kaganiha, gibalikan sa kapulisan ang lugar diin nahitabo ang insidente. Andrea Patenya, Suginlimi. Hangtod karon, wa pa gyud matino sa kapulisan kung suicide, homicide o accidental firing ang nahitabo kang PO1 Heidi Garcia. Uban kang PO1 Cyril Bayate, usa ka walkthrough ang gipahigayon ni Cebu City Police Office Director Noli Romana sa crime scene. Mato ni Bayate ni atong higayuna, adunay kasturya si Garcia sa cellphone sud sa iyang lawak. I'm just so doubtful. So nagtanong ako sa kanya, kinsa man jud na? Ana siya? Si P1 de la Vic. So, P1 de la Vic, sabi niya dati, namuyab na niya. So, pag ingon niya na, ningon ko nga, okay, ay na lang, kabaw na ko. So, nagpadayon sa pag-ili si Bayate sa iyang uniform ug nakugang na lang, diyang nakadungog nga gikak ni Garcia ang iyang armas. Paglingi niya, nagatubang na kini sa bungbong ug nagkupot sa iyang armas gamit iyang tuong nga kamot. Giduol ni Bayate si Garcia aron pugngan, apan milikay si Garcia ug pag-atubang kang Bayate, nibuto ang armas. Nung narinig ko lang nagkak siya, doon ako humarap sa kanya. Pero facing siya doon sa nakakasi close to eh. Close to. Relax, close yan. Facing na ganun. Nagkak siya doon. Kak, pag linig ko kak, doon. Linig ko niya, sabi ko sa kanya, May, nanapod ka. Sugod napod ka ha? Na, anak ko niya. Atim ko duol niya, anak. Pagkabantay nga ni duol ko, kay the firearm is, nag-ana naman. Kay para mapugnan ako siya. Pero wala na ako siya naabtan kay murag nakapil siya nga napadung ko. Ni ana siya, instead na ni ako tampaon, nilikay siya. Ni ana siya na pam! Buto! Siya, yan. Mato ni Romana, base sa testimonya ni Bayate, mas dako na ang posibilidad nga accidental firing ang nahitabo ug nagtuo nga igo rang gihulga ni Garcia si Bayate nga magpakamatay kini. For me, opinion ko dito, it could have been accidental. When as alleged, no, kung kinutok niya towards herself, baka nakalabit kasi ang Glock madulas. Mato ni Bayate, daw naibtan siyag tunok human negatibo ang resulta sa iyang paraffin test. Yes, nana jud, mao jud na siya tinuod kay as the result said, as the result nga nakita, nag-negative man. So it shows lang nga, napakita lang nga wala jud ko nagunit sa firearm. Pakuhaan ni Romana og pamahayag ang mga silingan pagsuta kung nag-away-away ba ang duha sa miaging mga adlaw. Wala namang isa pa yun sa mga assignments ng investigator would be ano ba yung for the past few days, ano ba ang atmosphere sa loob ng kwarto ngayon? Maingay, magulo, may away, something like that. Ipakuha sab ni Romana ang resulta sa neuropsychological exam ni Garcia ug kuhaan og pamahayag iyang mga paryente ug suod nga higala pagsuta sa iyang emotional state sa wa pa nahitabo ang insidente. Matud ni Romana, hangtod nga wa pay katin-awan kung suicide, homicide o accidental firing ang nahitabo, magpabilin nga suspect si Bayate ug under custody usa sa Police Station 1 diin siya nadestino. Andrea Patenya, News 5. Kapulisan may pasalig nga gibuhat nila ang tanan sa pagbatok sa sunod-sunod nga pagpanuli sa Sugbo. Alang kang Police Regional Director Tam Banyas, dili pa alarming ang mga panghitabo. Giusab na nila ang schedule sa mga checkpoint ngadto sa kadlawon. Apan alas 6 sa gabi gihimo ang pagpanuli sa usa ka aggregate supply sa Mandawi. Dili usa ibutyag ni Banyas ang estratehiya nga ilang giplanuhan karon. We will run after them. We will
yun na, sabi ko, hindi naman to pagkagawa mo talagang pinagtsatsagaan din ng mga kapulisan natin na hanapin yun. Gather info, sino yun, pag-establish yung identity, hanapin dun sa kanilang mga areas where they were last reported or where they reported to be gathering. Mga magtutudlo, dunay ilang tagsa-tagsa nga mga evacuation plan sa higayon nga adunay mahitabong kalamidad. Kagahapon, miawhag si Mayor Michael Rama sa pagsuspenso dayon sa mga klase, hilabi na kun dunay mahitabong linog. Jinky Bargio, Suginlimi. Atol sa pagtayog sa 4.2 magnitude nga linog kagahapon nga nabatyagan sa Sugbo, si Mayor Michael Rama sublimi pahinumdum sa DepEd nga siguruhong luwas sa kanunay ang mga tinun-an. Busa ang DepEd Regional Office daling mipaybaw nga kanunay andam ang mga magtutudlo sa mga panghitabo sama sa linog, sunog ug bagyo. Well, ang teachers na to, gitudloan na sila ug unsay buhaton ang pagtudlo sa mga bata sad ug unsa say buhaton. And then we have the earthquake drill, the fire drill. Giklaro ni Dulangon nga nakig-alayo na sab sila sa mga city engineers nga mo'y mususi sa kalig-on sa ilang istruktura, labi na kadtong may tulok kaandana nga tunghaan. Mag-agad man sila sa desisyon sa mayor apan mismong mga magtutudlo, nahibaw na kung kanusa sila ngayan nga muhimo sa ilang evacuation plan. Again, ang local chief executive mo'y mususpend sa klase. Pero sa mga critical na kaayo nga mga itabo, na mahimo pang maghuwat pata o bandar gikan sa local chief executive, then judgment call comes from the school principals. Jinky Bargio, News 5. Naghugpong karong adlaw ang mga managlahing sektor alang sa usa ka joint seminar on urban transport system sa Metro Cebu. Sa maong seminar, gipresentar ang pipila ka mga pagtuon ug mga polisiya sa pagpalambo sa sistema sa transportasyon sa Sugbo. Mato ni Department of Transportation and Communication Assistant Secretary Sherilise Bonifacio nga duha pa lang ka major transportation projects ang hingpit nga nagahinan sa Administrasyong Aquino. Kini mao ang pagpalapad sa Mactan Cebu International Airport, pinaagi sa pagduma sa GMR Megawide Consortium o pagpatuman sa Bus Rapid Transit System. Nagpadayon ang airport expansion samtang wa pay temporary restraining order nga giluwat ang Korte Suprema human gireklamo sa Business for Progress movement sa pagpahunong sa proyekto kay kadudahan ang financial capacity sa maong kompanya. Giklaro sab sa DOTC Assistant Secretary nga way kasiguraduan nga mahuman dayon ang BRT system sa gikatakdang deadline nga karong tuig 2017 kay gipanglantawan nga mahimong suliran ang paghanay sa road right-of-way acquisition sa mga agianan sa BRT system. Kasi naaral in detail. Kumbaga yung phase 2 is just the alignment. Kung ano yung rota na dapat na dadaanan o dapat i-BRT. But yung details, yung ilang lupa yung kailangan mong bilhin, wala pa yung mga ganon. So, halin sa yuta, mao ang usa sa income nga gisaligan sa gipropose nga budget sa dakbayan sa Sugbo alang sa sunod tuig. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Ang pagpamaligya og yuta nga mokabat og 10 billion pesos mao ang gisaligan sa kapin 19 billion pesos nga proposed budget sa dakbayan sa Sugbo sunod tuig. Duha ka mga luna sa SRP giuyunan sa konseho sa dakbayan nga ibaligya. Mato ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, aduna na sila'y mga buyer nga mopalit sa yuta. Misalig siyang hatagan sa Consejo Authority si Mayor Michael Rama sa pagbaligya sa Lot 3, 4, and 5 sa SRP. The way we presented it yesterday nga kining importante gyud nga baligya na ning tulog. Wa hinuon gisalikway ni Mercado ang posibilidad nga maslas ang ilang gi-propose nga budget. Apan usa niyang ikasiguro nga ang 19 billion nga proposed budget ilan ang makuha sunod tuig. It will happen. Kuha na siya kanang para nako it's a given. Ang mga interesadong kumpanya nga nagplanong moabang ug mopalit sa luna sa SRP mo ang Damac Properties gikan sa United Arab Emirates, usa ka Japanese retirement facility, ang Bright Academy, Cebu Mary Immaculate College, Total Philippines Corporation, SM ug Robinsons. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga negosyante sa isla sa Bantayan nakabenepisyo sa gitanyag nga loan sa DTI aron daling makabangon ang poultry ug tourism industry sa isla.
James Philip Lau, Sugin Limi. Hingpit na nahibalik sa normal ang dagan sa turismo sa isla sa Bantayan, human makalabay ang usa ka tuig nga pagkuso-kuso sa mabangis nga bagyong Yolanda. Nisaka na pud ang gidaghanon sa turistang lokal ug gikan sa nagkalain-laing nasod. Ang importante manggod kay kinahanglan makahibalo ang mga turista nga balik na mi sa operation. Ang Bantayan Island, Santa Fe Bantayan Island, balik na open na mi for business. Human sa bagyong Yolanda, naniraog na hunong ang operasyon sa mga beach resort ug establishment sa isla. Lain-laing mga organisasyon ang nitabang nga mibalik na sa normal ang dagan sa turismo dinhi. Actually, ang DTI ni introduce nila namo sa Small Business Corporation, SBC, and then naka-loan ang mga resorts o not all resorts but selected resorts with small interest. So nakatabang gyud namo. Usa ang Department of Trade and Industry nga nihatag og kagayunan sa mga resorts ug poultry owners sa isla sa pagpabarog ug balik sa ilang negosyo. Gitanyagan ang mga negosyante og loan gikan sa ilang panudlanan nga adunay ubos kaayo nga interest sud sa 5 ka tuig. Karon ni ka-recover nin taon mga 50 to 60%. Ang DTI dako kay natabang. Kay gamay ra mga interest nya magbayad ka after 1 year pa magsugod og bayad. So dako kay katabang. Apan kung adunay nakabangon, may nagpabilin gyapong naglisod sa pagbalik sa normal sa ilang operasyon sa poultry farm dinhi sa isla. Daghan mo mga factors, primero bis ang kuwang ta sa kapital, sa magnitude sa disaster, murag dako gyud kay trabahoon ba. O taday gyud din ako hinay-hinay lang sa ako lang maabot. Apan bisan pa man niini, ni patigbabaw gyapon ang kadasig sa mga negosyante dinhi nga mibalik na sa normal ang ilang patigayon. Please visit us kay nice gyud kayo ang Santa Fe. Mas nindot pa mi diri kay sa Boracay, and then peaceful, quiet, and then friendly pud ang mga tao. So please come and visit us. James Philip Lau, News 5. Andrea, nindot paminaon nga nakabarog na gyud ang atong magigsunan gyud sa isla sa Bantayan. Mao gyud after a year at least hinay-hinay na gyud nga naka-recover gikan sa maong katalagman. At least karon nga padulong ng Pasko ug DI 44 ka adlaw na. Yes, hapit na Christmas. Pasko na. Hapit na gyud gani atong makitaan diha sa May Fuente Osmania Circle, makabantay kana nga hinahina nang gitukod ang atong giant Christmas tree nga tinuig ng atngan sa mga Sugboanon. Nya kanide nga maong Christmas tree atong kahinduman nga na tumba sa din siya sa niaging bagyong Yolanda, no? Mao gyud. Actually, adto ko na-assign since katong pagbagyo, gi-assign man ko to cover Metro Cebu and Cebu City. So usa na sa akong gi-cover ni adtong miaging tuig katug yung pagkatumba. Actually naibot gyud ni siya ang Christmas tree, Glenn. Naibot gyud siya tungod sa kakusog sa hangin and natumba siya. And na-interview to nako ang mga namanday ana, murag sakit gyud kay sa ilahang kasing-kasing bitaw murag. Yes, and ilang itong gihaguan. Pero still, kuan, di ba kay bantay ka natong mga Pilipino, murag nothing can stop us. We will always rise again. So ilang itong gitukod og balik ang Christmas tree. Talking about coverage, Andrea, dako man kay kalipay karon sa TV5. Ay. Nga nakadawat kag mga pipila nga pasidungog no sa imong pagbalita. Ug karon isa nakakabugat nga pangalan sa local media ug soon. And hopefully and I'll pray for you sa national. I thank you. I'd also like to take this opportunity, Glenn, to thank my TV5 family. Wala ko nag-expect atong national nga advertisement. Nanagin na sa national, ha? Daghang salamat din kayo. Magkailan na gid sila nimo. Mag-pressure na ko to. Sunglasses na ka. Thank you so much. Salamat kayo. Mo gyud ni ang surprise nga gihisgot ni Ma'am Carla Quintanar Fernandez nako. I really didn't expect all of this. So daghang salamat kayo sa TV5 family. Well, we'll all pray for you, Andrea, and we're solidly behind you. And may you reach and achieve more heights in your journalism career. Yes, and speaking of good news, Glenn, nasa taylaing good news because tomorrow, ugma mga kapatid, atong saulugon ang 11 anibersaryo sa Radyo 5 dinhi sa Cebu. November 12. Yes. So daghang salamat sa tanan nga mi-suporta, especially atong mga taxi squad members, Glenn, no? Nga grabe gid kay sila ka cooperative sa paghatod og impormasyon ngadto sa publiko. So thank you so much. Ug maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita, aksyon!